daghag na nga suko niya kay basta tinuod man good is di gyud tanan mo dawat. Even sa tuang katawag ini kahimtang, even sa tong kahimtang basta tawag ini tinuod. Di gyud tawag ini kuan, dili gyud mo sa kuan pa ba daghang king masuko nimo basta mo istorya kag tinuod. Daghang kay maglabot nimo kung mo istorya kag tinuod. Pero yun na pa, basig matingala mo ngano ako ang nag-istorya karo kining kasaysayan sa kaluwasan. Ngano man kay para mahimong meaningful ang ato ang celebration sa Semana Santa. So karon, ang nahitabo is pag abot og 30 anyos sugod na sa gwali. Na ay mga tao nga nangasuko niya. Especially ang mga Pariseo kaniadto, mga pari kaniadto, dili paring Katoliko ha, mga paring mga Hudyo kay ubang mga dili Katoliko inuman nila nga mga paring Katoliko na wrong, mali. Katong mga nagpapatay kang Kristo, mga paring mga Hudyo. Suko sila kay number 1, giangko ni Kristo nga siya Diyos. Wala kay sa balaod sa mga Hudyo, basta mo angko na ikaw Diyos, blasphemy na, patyon kanila. Pero again, katong gingon na ganina, dili sila makahimo pagpatay kay naay mas labaw pa nga gobyerno nga maka-implement sa capital punishment. So karon, gi-file na lagkaw si Kristo dito sa Roman government. So gihukman siyang patyon, gihukman siyang silutan, hangtod nga yon gitagana ang tawag ining panahon aron ang kining maong Kristo mamatay. So ngano man nga tawag ining ang Kristo, giunsa mapagihang nga ang Kristo gipatay. Ang pag-offer ni Kristo sa iyang kagalingon sama sa pag-offer sa karnero. Ang mga Hudyo manggod sa una before pa natawo si Kristo, musulod na sa Holy of Holies nasa gawas patyon ang karnero, dunggabon ang tawag ining dughan, padupahon ang karnero, dunggabon ang dughan. Pag dunggab, kuhaon tong kasing-kasing, mao to idangdang kaunon sa gitawag og pari nga nag-offer. Nya kadtong dugo mosulod sa Holy of Holies nga lugar, isablig na ang dugo dito sa Holy of Holies nga mura sa ilahang gitawag og altar. Kang Kristo same gihapon. Gipatay si Kristo sa gawas gitawag og Jerusalem. Mao na bitaw masagad sa mga Eucharistic miracle kanang mga milagro sa Eucharistia nga nahimong unod. Sagad ang mga scientists nag-ingon kanang tissue nga naa sa sacred host, tissue na gikan sa unod sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Ngano man kay gituuhan na every kaon sa Santa Eucharistia ang atong gikaon kanang kasing-kasing ni Kristo. So, ang nahitabo is gipatay si Kristo, gipapasan sa gitawag at rin gipapasan sa krus, nagtawag ini nagpasan gitawag Ginoo. Ang pag-antos na angko ni Kristo kasi siyempre perfect man siya nga tao. Perfect man, perfect God. Kay perfect man siya nga tao, so ang iyang suffering perfect usab. Kining ato ang suffering, kining ato ang kagod man ni perfect. Imperfect man ta. Imperfecto man ta. Kang Kristo, ang iyang suffering, ang iyang pag-antos perfect. Katong paghilak niya perfecto. Katong pagdangoy-ngoy niya perfecto. Katong gitawag og pagsumbay niya, katong gibati niya kasakit perfecto. Mo dito kung magbasa tang Biblia, katong nagampo si Kristo sa tanaman sa Getsemani, nagsingot sa dugo. Ngano man kay ang iyang gibati nga suffering, ang iyang gibati nga kaguol, perfect para ang imperfect na tao mabayaran ang iyang sala. Mao na nga sa dihang tawag ining tawag ining si Kristo, gisugda na og tawag ining trial, grabe ang iyahang gitawag og pag-antos. Grabe ang pag-antos. Sabihin ninyo ngano? Katong tawag ining gilato sa iyaha, tawag ining kanang bunal, nga sa tuwa pa murag stick ba. Ya siyempre ang Kristo manggod is dito siya mukuhag hugot sa iyahang mama. Sa tanang binuhat aning kalibutana, ang Kristo dito muhugot og kusog sa iyahang mama. Pag makakita sa siyang mama, mutindog ang Kristo. Mo na ang kapilang puna sa mga Romanong sundalo, mahagsa si Kristo, mutindog na pugbalik pag makakita siya sa iyahang mama. Hantod nga niabot ang point nga nagkuha og latos ang tawag ining mga Romanong sundalo nga ang katong iyahang tawag na bakos ang tumoy kinaay mga claws na ay mga hook ba kumbaga.
Muna pagbunal, tulo ka tawag ining ka kanang murag sinturon nya na ay mga sima-sima dito sa pumoy. Pagbunal, pagbira sa kining sundalo, ang unod mga lagpot. Kanang mingon mo to atong mama sa una nga, sige. Karon wala naman na karon. Sige. Buhatong ganin mo nag-usab, dila ray way labod nimo. Kana nga exaggerated word, nahitabo na ang Kristo, dila ray way labod ni Kristo. Ngano man, gikan sa lapalapahan tun sa pinakatuktok nga sa ulo sa Ginoong Jesucristo, tanan na anay labod. But pasabot ba kanang agi ba sa kanang bitong grabe nga torture ba kumbaga. Pagkahuman, gilatos, nangalupad ang unod niya. According to the Blessed Anna Catarina Emmerich, nakita niya nga paglupad sa unod ni Ginoong Jesucristo, nanganaog ang mga anghel gipangkuha kung unod ilang gisimba. Nga naman kay unod to sa Diyos. Maotoy makapabayad sa sala sa gitawag og tao. Karon ang nahitabo, di gisuluban mo bito na ang pari sa tawag ining misa, pagsugod niya og sulob sa iyahang mga vestments, nagapunting na sa pag-antos ni Kristo. Katong magsulob ang pari, kasi may nagasimba dito simbang Katoliko. Itaas daw, madam, si ma'am. Kinsa pa, hoy, pag di mo simba, delikado. Responsibilidad sa tao ang pagsimba sa Diyos. Pero ang problema man God, kay ang ato ang makit-an karon nga misa is, dili na katong misa nga tradisyonal ba, nga makit-an ginimo ang sakripisyo, na ang kang Kristo mismo nga gihimo. Pag ang pari magsulob na sa iyahang sugod sa iyahang mga business, nagapunting na dito sa pag-antos ni Kristo. Pagsulob sa tawag ining alba, kato nagapunting na katong pag-condemn kang Kristo ni Herodes ug ni Pilato. Gihimo siyang buang ba? Nya pagkahuman, magbutang siya og tawag anang cincture kanang pisi. Naman ay pisi ang pari ibutang sa iyang tawag ining hawak, nagapunting na nga kang Kristo nga gigapos sa mga Romano. Pagkahuman, suluban siya og tawag ining Chosabol, kanang last istula pa diay. Istula pa, nag-refer na dito sa tawag aning panapton nga diin sulob kang Kristo katong gihil siya ave Christos Rex. Ang pasabot ana ay mabuhay ang hari sa mga Hudyo. Hari sa mga Hudyo ni. So, pagsulob sa tawag anang istula, refer dito sa pagbugal-bugal kang Kristo. Pagkahuman pagsulob sa Chosabol mo antong Chosabol ra der. Pagsulob sa Chosabol, gipapasan ang krus ni Kristo. Muna ang pari, gikan dito sa tawag ining sakristi, mopaso na padulong dito sa altar, mauna ang Kristo nga nagpasan sa gitawag ugos. Munang sa panahon sa Santos nga misa, bawal tang mungisi, bawal tang mupakpak, bawal tang magsayaw-sayaw. Nga naman, tungod kay kanang panahon na gisubli ang pag-antos ni Kristo sa dili maduguon nga paagi. Ang pari mag-ampo before musaka sa altar, mag-ampo na dito, nagapunting na sa pag-ampo ni Kristo kanang prayer at the foot of the altar. Ang pari ito siya muhunong nya pagdahuman magguan sa iyang ugalingon kanang i-recite yang confiteor, apil tong tawag ang sa Kristan. Mao na ng panahon na nagapunting na sa pag-ampo ni Kristo kanama sa Getsemani. Pagsaka dito sa gitawag og altar, mao tong panahon na kadtong sa Golgota. Pagbayaw sa pari sa sacred host, mo tong panahon na nga itaas sa pari sa MC ang Chosabol katong sa Kristan. Itaas ang iyahang gitawag og kapa. Kanang iyang Chosabol itaas. Nagapunting na nga kang Simon nga taga Cirene nga iyang gitabangan si Kristo sa pagpasan sa krus. So, kana nga mga butang pag-abot sa Santos nga misa, gisubli ang gisubli ang pag-antos ni Kristo, sakripisyo ni Kristo sa panahon ni anang maong Santos nga misa. Ngano man kay ang nahiaguman ni Kristo nga pag-antos perfect, grabe ka perfect. Paghuman og tawag anang latos, gibutang dito, gibutang nga gikurunahan og tawag ini mga tunok. Yang kana mga tunok, mura bag balbuwire ba? Ang balbuwire. Pero kanto tanom noon to siya, pero masait pas balbuwire. Pagkahuman ang makita nato kay kuan man sa western na tawag in crown man na katong
Eastern Crown yun. Kay gitabon gina ang tinuod gitabon ang iyahang tunok. Pagbutang gidukdok pa gyud nagkatulog nga para mo lubong ang tunok sa iyang ulo mo na sa Sword of Turin katong panapto nagibal ng Kristo ilahang gi-imbestiga imbestiga sa tawag ini mga scientist nga kining tao nga naa ni lakra ni pilit ang iyahang hulagway sa lino nakahiagom ni grabe nga pag-antos. Grabe ang iyahang tawag anang kung sa pa ba? Grabe ang di lang kay physical ang iyang naangkunan na suffering, apil pa ang iyang kalag. Grabe ang tawag ng suffering. So perfect ang iyang suffering kay ang nag-suffer dito ang Diyos man. Pagkahuman, tawag ining papasan, niya siyempre papasan, wala siya tawag ining sapatos nga pareha na to, why sa nilas. Bisag doon ra yang gipasan pero gituyok-tuyok siya. Kapila sa nadugmo, limang kag gisugdan sa kulata, Huwebes sa gabi. Alas 7 sa gabi is mo na tong feast of the unleavened bread. Mo tong pagtukod sa Santos Kamisa. Alas 9 nagampo siya. Pagka alas 12 mo na tong pagdakop sa iya. Sugod ang kulata alaunas kadlawon, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5. Mabitaw nga ang alas 3 kadlawon gi-consider na siya nga oras sa yawa. Ngano man kay dinang panahon na grabe bugal-bugal niya ang Kristo. Ikaw actually anong panahon na wa gyud nakaila ang yawa. Ang Kristo nga siya gyud ang manluluwas. Wa gyud tawag ining kaila. Dito na nakaila pagkabugto sa ginhawa. Amo na dito Kristo, ana ba? Okay, so karon. So gikan sa alaunas kadlawon hangtod na sa buntag kinulatahay. Sumbag dito. Pati dito kamang-kamang ang Kristo. Kung wala pa'y tawagan ng dugang na strength si Kristo ato, di pa abtag alas 3 sa hapon patay ng Kristo. Patay na. Pasan sa gitawag og krus, nya ang krus kay mo opay pagputol atong kahuya. O gituuhan na katong krus nga gipas-an ni Kristo katong klase nga kahoy, mauto nga kahoy nga diin kung asa nakasala si Adhan kung si Eva. Mauto siya nga kahoy ang gipas-an ni Kristo. Karon naglakaw si Kristo dito padulong sa gitawag Golgota. Ang Golgota, bukid na siya nga naay bungaw nga paghuman og patay, paghuman og execute sa tao, kuhaon tong lawas, ihulog tong cross dito sa bungaw. Mo na nga nagpatong-patong ng cross dito. So, pasan si tawag ini Kristo padulong sa Golgota, nya maabot siyempre tinuod man siya nga tao, perfect man siya nga tao. Niabot gid ang panahon nga gikapoy siya, mo tong panahon nga gitabangan siya ni Simon nga taga Cirene. Mao po ng panahon na nga makita nato karon nga Simon nga taga Cirene kanang MC iana niya, itaas niya ang tusabo sa pari. Sa dihang ibayaw na ang tawag ng Sikidos, itaas niya. Refer na dito nga si kang Simon nga taga Cirene. Nagtawag ini nagtabang kang Kristo. So karon pag-abot dito sa Golgota, ipahigda ang Kristo. Ang lansang nga gilansangan kang Kristo, according sa mga investigation, niabot siya mga not less than 5 inches ang kataas. Dili man makuan sa iyang kanya. Pero naanay bangag daan. Dito na isintro daan sa kuan ba. Nya pagkauman ang iyang tawag ining tiil, gipatong ng iyang tiil. Okay. Right over left. Left ang ilalom, right ang tawag ining ibabaw mo na ang crucifix. Kung mamalit mong krusipiho, dapat right over left. Ibabaw yun ang right. Ilalom ang tawag ining left. So karon ang tawag ining gihimo, gibotang ang tawag ining iyahang tiil, gilansang. Paglansang ang posisyon ani kini, tama na siya nga posisyon kay nakaslanting man siya. So ambot pasabot bro, nagkinto siya ana sir ba? Kung di siya makatukod, nga naman kay nakaslanting ang tawag ining iyang gitamakan. O nya, mas musakit pag yun na, tungkol kay pag-agas dugo, mo slide man. O nang grabe tawag ining pugong. Ang Kristo. Nya karon ang kamot, siyempre kay tao man siya, ang pag-antos, katong salida nga, the Passion of the Christ, duol to. Pero di gito exact. Kwanto kanang account to nga gihatag ni Blessed Ana Catarina Emmerich. Kini akong gisulti mo ng account ni Blessed Ana Catarina Emmerich.
Paglansang sa kamot, pagdukdok, nilagsik ang tawag ining dugo, grabe katawag demonyo. Pagkauman, katong isa, di pag ihatag niya. Gibira siya, para mahatag, gihiktan ang iyang kamot, gibira sa tawag ining mga sundalo, hantod nga na stretch. Mo na ang kung imong tan-awon, actually ang iyahag yung kwan is naka-stretch gid siya. Naka-stretch siya. O nya gituuhan, nagihubuan siya. Kay makaulaw tanang makaulaw ang iyang kamatayon. Kini ang pag-portray sa gitabunan ng iyang kinatao. Pero ang ingon pa sa mga banggita mga santos, gihubuan mo si Kristo, gipakaulawan gud sakto. So, gidupa ang iyang tawag ining kamot, mo to nga kung 7 ka pulong, iyang tawag ining last gisulti. Dili to iyahag kung dili ato. Ngano man kay kining iyang kamatayon, ang iyahang gibayaran ang sala sa atong unang ginikanan Adan ug ni Eva hangtod sa katapusang tao nga matao aning kalibutan nga nakabuhat og sala. Kabaton ningon siya amahan, kung mahimo kuha kining kupas pag-antos din hinako. Pero ningon siya, apan dili ang akong pagbuot mo ay matuman kung dili ang imo. So grabe ang iyang obedience. Nga naman, kay ang tao nakasala tungod sa disobedience. Maluwas po ang tao tungod sa obedience aning Kristo o sa iyang mama. Kay ang katabang ni Adan sa sala, mauman si Eva. Ang katabang po sa kaluwasan na gihimo ni Kristo, mauman ang iyang mama. Nakasala, nahulog sa sala o kamatayon ang tao, pinaagi ni Adan o ni Eva. Maluwas po ang tao, pinaagi ni Kristo o ni Maria, nga mao ang bagong Adan o bagong Eva. So karon, sa dihang nagbitay na ang Kristo sa krus, mauna ng panahona ang pagbayaw sa pari sa sacred host. Ang Kristo gibitay sa krus. Pagkabugto sa iyahang gitawag o ginhawa, mauna tong panahona nga na-eclipse. Nga naman kay even ang nature, even ang kinaiyahan, miduyog sa kabatayon sa iyang magbubuhat. Diyos ang namatay. So, mo na kita karon sa panahon to karon sa Semana Santa, mo na naatay gitawag og pagpuasa og abstinensya. Nanuman muduyog ta sa pagkaway kaon ni Kristo. Na unta kanang atong kining atong kamot, atong tiil, atong ulo, maoy gibitay diha pero iyahan ang giangkon para nato. Ang iyang pag-antos sa krus perfect. Pero ang atong pag-antos imperfect. Nga, grabe na ang atong mga reklamo. So, kining panahon sa Semana Santa, mauni ang panahon sa pagtanaw sa ato ang kaugalingon, dinuyugan sa atong pagtuo ngadto kan Kristo. Ngano man kay yung ganina, kung di ta motuo og kaluwasan, tablara nga wa ta motuo og Dios. Ang iyang kamatayon, walay pulos kung wala tayo gitawag og pagtuo. Ng Hebrews chapter 11 verse 6, ingon pa ni San Pablo, ang Dios dili mahimuot sa mga taong way pagtuo. Nang giingon ni San Pablo. So, muna kita mga Katoliko, every year ato ang giandom yung kamatayon, nanuman kay ang sentro sa atong kaluwasan kanang iyang kamatayon. Muna ang tanang Katolikos tibok kalibutan, every balay, every establishment na ay crucifix, nanuman kay mauni ang sentro sa atong kaluwasan. Simbolo ba nga, giluwasta ni Kristo pinaagi sa iyang kamatayon. Muna manguros ang Katoliko nga naman, giprofess nato nga kining atong kalag giluwas pinaagi sa iyang kamatayon. Muna kung manguros sa dagkuon yun, nga naman kay magpasigarbo ko. Nagiluwas kong Kristo, pinaagi sa iyang kamatayon, ay ubang manguros niya. Mauwaw! Kung ato na gikaulaw nato ang iyang kamatayon. Managingon na ginoong Hesus Saint Matthew ingon pa niya, ang sibisan kinsa nga ako gikaulaw sa daghang mga tao, inig-abot ko niya sa kumaman ug himaya sa tao, ikaulaw ko usab siya dito sa akong amahan. Muna kitang mga Katoliko, every year nagsaulog ta niining maong gitawag og Semana Santa, pagpukaw kini sa pagtuo nga atong gihuptan, isip giluwas ni Kristo pinaagi sa iyang kamatayon. Nganuman,
Kay kung dili ta mudawat sa grasya sa iyang gitawag og kamatayon, ang atong kalag mamatay sa dayon. Katong giingon nako ganina nga impyerno. Sir, tinuod ba nga naanin namatay ni balik? Nisulti nga na impyerno? Ang atong tubag, yes. 100%. Kinsa man na? Ang mahal na Birheng Maria. Ano sa masa nagpakita? Nagpakita siya sa makadaghan, pero ang pinakanon, katong pagpakita dito sa Fatima, Portugal, ay gisaksihan kinig 70,000 ka mga tao. Gipakitaan yung tulog ka bata, o niya ang tulog ka bata, paunang tawag ang gipakitaan niya nga, naay impyerno. Daghang mga kalag na tingkagol dito. O niya, ang silot po dito by level po, depende sa sala ng imong nahimo. Kaya mga panila, iingin pa sa tawag ining mga santos, kung ang imuhang sala is last, uwag ang imuhang sala, ang tawag ining mahitabo is ang grabig daob ang imuhang kinatawo. Kung ang imuhang sala is mas grabing imong garbo, pareha ka Luther, gidukdok si Luther og lansang ang demonyo may mudukdok. Sa lansang siya uulutagaan daw forever. Amo na gingon nga pagtugpas imong lawas forever kung unsa ang porma pag-abot nimo dito forever na imong porma. Kunya kadtong lawas imo na dugta sa binteryo mo na iuli malangita taga ang tagitawag og glorified body. Na di na mubatig tawag ining kasakit, di na mubatig og hilak forever na malipay ta. Ba impyerno ta, condemnation, damnation, pagkatinunglo. Kung maimpyerno ta, katong lawas ang gilubong nga giulod, mao nay ibalik sa tuad kanang mga sa magsumbi bitaw nga na ang ulod nga di mamatay mao nay mahitabo dito. Unya, daghang mga witness even ang tulo ka bata. So unsa may atong himuon sa karon Semana Santa? Unsa may atong himuon sa karon nga panahon kabaw naman ta ana? Ay noon, sa tinuod lang, ang akong responsibility is to inform you about the mystery of our faith. Unsa ang misteryo sa ato ang gitawag puto, depende na sa inyo. Mo bitaw nga ang pagbuhat og maayo choice nato na, ang pagbuhat og daotan choice sab nato na. Karon unsa may maayo nga buhaton nato nga makasaulog tagtama sa gitawag og Semana Santa? Pinakauna kinahanglan tang mangumpisan. Nganuman madawat nato ang kamatayon ug dugo ni Kristo pinaagi sa mga sakramento. Kanang sakramento mo ng bunyag, konfirma, simba, misa, pagkahuman, kumpisan, extreme unction, kanang malatyon ka, tagaan ka og tagdihog, pagkahuman order, kanang mga pari, holy order, pagkahuman communion. Kanang pito kasakramento mo ng pito katubo sa grasya nga diin atong gidawat ang dugo ni Kristo nga gipaagas didto sa krus. So aron mamahimong mas mabulokon, mas tawag anang ko ng ato ang pagsaulog, kabalot nga ingon ani di ay nahitabo sa Ginoong Jesucristo. So mo nang kinahanglan giawhag ta sa atong simbahang Katolika nga mudawat sa iyang grasya sa kamatayon pinaagi sa ato ang pag-abto, sa ato ang pag-submit kay anabang ningon ko ba nga kuan naman ko luwas naman ko nunod naman ko ana nga tawag ini nga pamaagi. Question, tama ba na? Wrong. Nga naman, kay ang salvation na gihatan sa Diyos nato, kinahanglan tang mo-cooperate. For example, kanang ato ang pagkaon nga naa sa kilid. Dito ako nga makabusog na. Pero ano sa amang ko makabusog? Tuon lang ko. Tanaw lang ko niya, mutuon lang ko. Ano ito ako nga mabusog ko? Mabusog ko, anak. Nabusog na ko. Wala pa. Kasi may akong buhaton. Kuha, mutagdad. Pagkahuman, ibutang sa ko ang bandihado. Kuhaon ako. Ibutan ako sa kong bakbak, ako ang usapon, ay, diretso tulon. Usapa una. Akong usapon, pagkahuman tundon. Ngano ako nang giusa-usa? Tungod kay ang pagkabusog, kinahanglan tam mo cooperate. Kinahanglan nato i-subject ang atong kaugalingon sa butang na gusto nato na makabot. Same sa gitawag og salvation. Ang kaluwasan, gihatan na ni Kristo, pero kinahanglan tang mudawat by way of cooperating ourselves. Mo cooperate ta sa tuong kaugalingon
sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo. Unya sa Friday, bawal mukaon og karne. Bawal. Nga naman, tungod sa inyong dan nga, atuan ang pagsimba sa Kristo na namatay sa krus. Kanang iyang lawas. Muna, kabantay mo nga magbinignihit, nga naman, kay mo ni rason. Nganong bawal ta mukaon og karne, bisag unsang klaseng karne sa kanang Biyernes Santo. Di lang kasi Biyernes Santo, sa tanang Biyernes sa tibuok tuig. Gisugo ta sa simbahan Katolika nga bawal mukaon og karne. So, karon nga tawag ini nga week, Huwebes Santo, magbisita iglesia, every simbahan nga imuhang bisitahan na kay intention. Every simba nimo sa Santa Eucharistia na kay intention. Nya pagkahuman pagka Friday mo adong istasyon sa krus. Pagkakadlawon kay giduyugan nimo si Kristo sa journey dito sa Kalbaryo. Pagkahuman pagka alas 3 na Santo Entierro, giposisyon ng lawas ni Kristo. Imahin sa lawas ni Kristo nga naman pagpadayag ka na nga ang mga tao nag-mourn sama sa pagkaguol sa mahal na Birheng Maria ug sa mga apostoles. Pagkahuman pagka Sabado, mo nang walay mga activities nga naman kay ang Kristo may pahulay dito sa lubnganan. Pagkagabi sa Sabado, mo nang gitawag Easter Vigil, mo ang panahon na nga ang mga apostol nag-ampo, naghulat sila ano sila pakitaon sa Ginoo. Mo ang panahon na nga mag-renew pud ta sa ato ang bunyag or bautismo. Kaysa bata pa gibunyagan, dili man ikaw ang nitubag. Nituo ka ba sa Dios nga man? Di man kita, kay bata pa man tagibunyagan. Mo nang karong panahon na every year na ay pag-renew sa bunyag ang mga Katoliko. Nya mahitabo na Sabado de Gloria kanang tawag ini pagkasabado nga sugaton ng pagkabanhaw sa tuang Ginoong Jesucristo. So unta kung magsaulog ta ana is ato ang ibutang sa tunguna-una. Siyempre kabaw naman ta, depende na sa inyo kung ato ng buhaton. Ano man kay kini akong gisulti kabalo ko nga pagsulod ani pagkaugba gibis trabaho mugawas ani pero unta out of 100% bisan pag 10% ang nisulod sa tunguna-una og kasing-kasing unta ato aning sa kuan pa ba atong kulitugon ba kay para mas mahibaw-an pa nato ang pinaka-importanteng misteryo sa kaluwasan kini iyang kamatayon. So kung nami pangutana itaas lang ang inyong kamot.